Hello guys! Mayang gabi! Welcome back again for my video. Ngayon lang nakabalik guys, no? Medyo magaling na ako guys at saka bagong gupit. At saka, tanan mo, Pasko na sa kumpayag dito sa bukid guys. O, sumuni hapon na guys. Atong sudan kay. Lami kayo. Basta kay lami kay kong sudan guys. Dalaw. Noodles, hindi ay. Noodles na pod guys, ug bulad guys. Nya napod tay suka. Pwede na mawang suka guys, no? Nga napod tay kapayas kay para maka. Popo. Sige. Kaon na ta guys. Alik mo guys, alik guys. Pakuban. Noodles na may egg na guys, oh. Di basta-basta na guys. Noodles pero na itlog. Ang akong dugi man nagkaon eh. Na mong kaon. Puyo mo eh. Init guys. Ay bang umubas? Ang luto ba? Ang bulad guys. Laras ni guys, bulad. Ulo, bukog, da. Well, bilin. Ba? Okay. Okay kayo. Okay kayo. Alright, sulod ang mananap guys. Okay kayo, sige taga bulad ay og noodles. Nga wapang sweldo. Pagkaluoy. So guys, no, wapang sweldo guys. Nga ani guys. Minat nga ugma makasweldo na me. Kahit gula. Udos ka pisot ang ugma bulad.
Okay. Oh, pakan pa rin akong white guys. Libak na po ko guys. Malas. Nami pa kayo sudan. Pakan pa yung white. Bulag. Bakit mo gud akong ipon dali nguya guys. Okay na pasta ba guys nga. Ubag. Umikan siguro sa kadugay nga pasta guys ba. Siguro kuan ang pasta guys. More than 20 years. Kuan pa akong edad. Murag 15. Kato pa ng mga pasta nga tumon bitaw kay inulag amalgam. Tingnan mo guys. Manindon mo tapos sa bulad na. Halang suka ba? Ay, thank you Lord. Okay guys, manatag kaog panihapon. Pagtag gamay nga pang palami pod ba. Papaya. Two slice. Thank you guys. Thank you for watching. Kita kong white guys.